Ay mga katik-tik, birthday karon sa akong kinamagwangan nga babae. Kuan abroad naman siya nga wa na pagbalik. Nag-birthday pagyapon kami pizza size. Nagsugba-sugba, nagbansit, mga turami sa menteryo karon. Ako god may nomdom pa ko akong bata nga. Baye kay buutan mangutot siya kayo. Kanang gatugod to siya basta kay birthday niya. Malipay na dito siya. Balik na nung paano. Handaan bisang pansit lang. Tinadyo niyang lipaya. Mo na karoon na. Mabot kayo ka mo kung ato sa menteryo. Anang mag-uul ko sa iya ba. Mahidumdum na ko kay buutan mo ito nga pagkabata, oy. Di ko makalabas sa iya tanina kay pag pagkaligo, laban dayon ito niya. Mahidumdum ko ba kayo? Wala pala ito sakit niya bata. Mo na siguro ito maluoy na ako. Kayo nagtrabaho man ito sa Davao pag uli. Tanan, sulod sa balay mo. Uli siya iya. Siya ko mangumpra daan siya dito sa Davao dalom sa ako ah. Di ka sa sabon, asukar, kape. Ay mga katik-tik, kung namin pagluto, andam na mga ito namin sa menteryo. Grabe ba? Nina, nag-abot kayo kanina. Nando ako may nausa. Hi mga katik-tik, abot namin sa menteryo. Ito namin dito kato araman sa saubot. Di sa kapalong masutin. Nene dia diri. Pamanto sa una diri. Tara la. Hamay inyo, hamay imo. Dito ba? Ah, Sige, sorry, kanina ha. dakong cross. Ah, kinsa man na. Ato kung magkulang sa tigibina, kung ba asawa ni kung ang kuya si Kiting ko na lang. Mupawan na matay ba? Ah, oo. Kit. Hi Kit. Diyan ba nangita sa mga wala ka tong Jollibee. Nag-eskwela mo gud si Kit. Amato ka dito sa mga nila. Oo, kaong nya ra magsaka ako dito diri pa sa ko sa Sige. kong anak. Okay. Yeah. Kani mo. Ang tawang. Asa ba kay? Asa tabang. Ay. Pero kami ni nang. Oo. Ang hilawan niya diri dong. Ah, sige te. Ikaw, si Lubing. Lubing. Oo, lubing. Ligas ba? Korea buyag menteryo na ba sa imong pagtamay? Ari sa mi diri ka insa nang pagbagto. Akong bata nga si Nene. Di nira to. Ay, ulan pala. Toto sa lagaw. Pagod ka nag-report ani nga nang diri gibot plus tayo si Manang. Lagi, malagot ko anang dayon anang sindo. Mas pungot ko kay naapa sindo karon kay na. Basilaw ni Kit. Kit ko na sa silula Kit alalahi video ko. Nano ni sugot man ka lang diri la.
Kani si Sildo, alimat lang ibutang ko diari sa kuan siya. Sa David, pamiangan ko na. Murag di mga kaila, di ahino ko sa layo. Ang uban to ahino sa patag. Sindo! Uli na magka to. Nag-unsa na. Silig. Nalisod na dala. Yeah. Happy birthday, Ne, malipay mo na ka ba sa birthday na nimo kada ko nimo katawa. Sang. Bilok sila. Kanang patay naman sila. Manang. Nya makaadto ko sa kuan alisda na nako ning bulakan ni himpugan ang plastic gyapon. Ilan na edad unta di man lang ron la? Kuan. Pagkamatay niya kuan 50. 54, 55, 56 na siya ron. 6 na siya ron. Happy birthday ng mingaw namin mo. Naman ang kuan. It's no bear. Habi to yung snowbird. Lako, ano na to yung mga kutsilyo la? Nagdala sila kutsilyo. Ining mga... Am na amay kuan oh. Dahon di ay putol uni sa kuan. Ani sinene mo ako mahinumduman. Sa dito pa kami sa kurbada nagpuyo. Manilig na dyan na siya hinlo. Dyan kayo niya maabot mo dito sa kawayanan. Malagot na ko ano tayo. Kung sa man, hasta man siligan ng daplin sa sapa napit na ikinasalaan na mo agi. Kaya nga ano, abuton man dito ang pagsilig nga. Di aramon na diri nataran abot mo dito. Muna ako hinlo dyan na kayo nga pagkabata. Muna ako mahinumduman lahir sa ako mga apo karon. Apo karon matap tag alas 11 man. Katos nini sayo raman. Init ito tubig. Magakot sa tubig. Maglungag na siya. Diyan naman ko'y trabaho ato ba? Munang sakitan yun ko ba nga. At tingalasan ko atong ano namatay man to nga. Magigot to man ko. Kung kaon di ka na may bahaw. Sabon mo kaon man dito sa bahaw. Kusog magmakaog pan katong gikan ko sa maniki. Ang pan akong gipalit wa naman niya makaon. Dito naman gibutang niya sa iyang butanganan sa sinina. But di na siguro ganahan siya makaon. Unang kong ingon ko nga, gigrasya na unta na ko karon yo na po ninon siya makaabot buhong unta na to siya. Yan. Lampinig ba mo? Paaksin. Nya mo, ingon po ko nga, makalit lang to, kaya mo pangayuan po to nga, ni na kay kwarta. Kanang magbalitan ni og bugas. Wadaw siya kwarta, kung dili ni mo to pangayuan, maingon ni noon, maling kita ma. Ingkog binuang, basin maulawan ni noon sa tadit, palitag to nga sa sako bugas, ingkog, naaday kay kwarta. Sagnaa, oy, pila. Sus, pagkuha niya kay katuman tinibgom niya nga mga piki nga kwarta katong na tag sa kalibo, tag sa kagatot. Ingkog saba diha nini, malagot na ko dayon ana. Di ay, oy, kani di ay. Tinuod mo na kwarta ni. Maat kami dito, naanday sa iskalibo. Itong palit migsudan. Mupalit kami doon sa kuhanin ko. Palit sa kubtang duway ni be. Mupalit po siya tang duway, palitan siya ko ni sa kalapat. Di ba ito siya dalo? Naunsa na ka niya karon? Yan, yun. Sa mas manang
Pareha ba kay magnang ni Manang lawas si Manang guys. Oh, marag siyang silo la. Kung nakaabot mo lang hindi na ingon ko ani karon. Malipad yun na siya uban-ubanan og nasa mga unitos dongking. Uy, samad ka na. Hilak Lula Del. Lula, lablab Lula. Lablab ka Lula ko, kaya nagilak si Lula. Ano, mamatay mong gulang tao lang, no? But, saka na siya nga. Matay nga, bata pa mong tanak to siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nancy. May the Lord God bless you. With the Lord God bless you. With the Lord bless Lord God. With the Lord God bless you. Happy birthday, Manang. Happy birthday, Nek. Lahihag, lablab niya si Lula. Kaya nagilak si Lula. lang. Lablab si Lula. Mingaw na gid si Lula sa iyang anak, guys. Bisa pong birthday na niya. Manata mo kita. Nang, happy birthday, Nang. Birthday ni Manang. Hilak na si Lula, Dil. Luis si Lula, Dil. Lablab si Lula. Uy. What? Inabot na puli ni Robredo ni Manang eleksyon. Di naman na ito makita si Naman Manang tong- Lula. Ito alyan eh. Adig Jisa. Ano na si Tamiya. Ay mga katik-tik. Ani mga tumi sa ako daan mga kaila kang nuni kani. Ako dagkutan ni kang Sima. Maxima Iramil. Ay, oh, imabe ng kuwan lang. Silingan ako. Mo tigbantay na ako ni sa una mag bili na ako mga bata kay adto ko sa adyungan. Si Sima lang kato man, yung nagabago sila, no? Sima. Ah, man sang koloni. So aman daw diri sa dapit karoge. Ha? Basa daw na basa mao ni kanuni. Kani. Daw kali daw. Dili man- Dapit man sa dakong krus daw. Ato. Dara ang dakong close. So ara. May ilan man na gidala Di mo. ara di ay. Gidala man guro yang Idala man siguro ang iyang lapida. Ang mao siguro rin. gidala yung tarpaulin. Itaw na to ah. Dapit ka ang korode. Kanan tarpulinak unsa man na. Hindi na bago. Chris. Or. Itaw na to sangkol nun ni guys. Agi dapit sangkol road nila gilubong. Dire. Kanila din mao. Murag bag-o man eh. Bansuela. O di man kaysa bag-o.
pangalan ng binalapida. Ma'am, Ay, man lugatiman la. Ha? Kana dun sa mana. Hindi mo oh. Kamus Lugatinan. Lo. oh, tawagin mo. Lugatiman anak na ini. Asa man din ang baguhan na? Dapat tara daw siya sa dakong cross. Oh, dito daw, basig na dito. Bagong panday ba? Bagong panday. Dili sa takay ni si Rudy. Oo. Ah, man sila dito po. Diri man to. Dili dira la diri to la. Kain. Diri. Oh, nasin ko. Kasama ka. Di ba diri ano to? Nay lapidas ang kurudi. Tama ba ko? Atang manili ay ni. Remedios aswan. Tara man to lang. Say sila tudlo pagtanaw nato dili mas nune. Ug asaran na mas yuktong sama sa nune na. Kinay syuktong. Isa man na. Syuktong. Syuktong na ilanan. Si kuan man na lo si Zambaya. Wala eh. Ana po ila dipedlo. Ha? Asa day dapit kang kulrodi daw dapit. Di ingon mo sa Dakong Cross. Basi naradra lao. Mama, siguro. Gani ang taang kuan labay ngani ato o. Wala di kani sa Patag. ting do lami jud piang-piangan bag dinira un tana ba o. Patag kay lao lang ilang kay lingkuran kita kay mo kita Lemon pagkilid. Joyet Teros. Sa Hitarios tigun sa na nila ano Dexter. Daria. Papa lolo. Ah, Papa man na ni Daria. Oh, Daria ni ni siya. Mm. Kanila anak ni niya tilalay no. Indot pension. Indot kay balay. Magkagasara. Ah, masino nila tawaga sala. Katong naikanduayon sa may ngalan. Kanang naisyuktong. Dili kaya dito siya oh. Dapit. Pangitaan dito ni dito kit-kit. Dito, guro ko. Melan man na nimo kay nay tarpaulin ang kuno ni. Silo simbaya man ni. Katugong mo deliver na ako ginamos. Bot nagpayat man laman ito siya kuto-kuto may gibate Rezandro Remolio. Wala ni isa gyud sa tawo nga ni hatod kang kuno ni pero kabalo. Wala, mas bigil noon. Kana kinsa man na. Mas vigil noon grabe. Mas bigil noon. Mga pula. Asa? Sino ni? Dili, oy. Basing Ama kani. sino ni Inday? Bago man eh. Ah dili te oy Carmelotes. Kato na magijoaw katong gisugat ko. Di na katong gipamalayhan kiking. Ang bagong panday ba? Oh, Luli ba ba? Ang sa bilog mo. ha? Bata man na si Maniha. Luli na, siguro dito. Ang lugron niyo. Papa ni Lixir Lolo Papa ni Lubing. Ha, hindi to ha. 1950 minang. Di adaw diri dapat sa Dakong Cross. Malay nato na di dito. Gani. Kay wala man dito la ato ang gitan. niyo ito, wala. Wala ito. Nagani ko katol-tol karo de. Rudy na dito mo eh. Dapit ra daw ka Rudy si uncle ni. Ay, basta nagsawa silang noon eh. Nadri ang kurudi. Sa pa kay magdagkot sa ko kang moseng og kang kuan. De akaro de.
Isa pa kay magkuyog data. Agay, piskot. Pamuk na ko. Papa ni mo. Baging, nagpalit na kag kandila. Papa mo na baging ng Rodri. Step by Step, step. step. Oh, gani. Step in ba? Stepfather? Stepfather tako, Miss Lula. Sibugan, oh. Alejandro Estrada. Ay, sibugan. Gato. Ah, masin. Lumansan. Nalimusing. Ha? Uy, pagkagkamak siya. Si Lolo Samuel, oh. Well, nininom pa dahil kani amay dagang basig kanduay. Mga man ka magdana, mangagdana kung taon Ah, Samuel, oh. Daghan man taon dahil kag basiyo ug kanduay. Nag-inom ka gabi iday, bago pa man na. Marimo sing dahil kandila. Kada na ko pag-ari dagkutan, magkadi man kanato na ako malimtan. Walang ko na ako kanduay dito. Sugpod ba ni mo shot lang, no? Pila edad ni Lola Musing namatay la? Sintay City. Unya, kabalo pa sa mo kung anong dagom lang, no? Wa man lagi nimo himo hugta imo Dios. Mari mo sing kani. Gamay ra may imo gikuha na may daghan mamang. Gibinlan ka ba? Ha? Gibinlan ka. Sagol na ni mo standuay la. Ang kapatid man daw. Daghan mamang undang sa man ang imo Dios gan kalain pa nimo di man imo hugton. Di, umulilin ba no? Oh, namilin di ay ka. Oh. Di Takloban unta na nimo ang gibinlin ko nimo. Dito si Ang imo cook gisagol murag naay harina na pod. Uy, Muhar daw ng Diyos. Iharo ng nangarina. Ha? narito. Taasog liog ganing tag na niyang liog. Na dito si Nunisang, na dito. Ta, tunat ka. Pinapanangin ni Mari mo sin. Ato na ko rin mainom ang tanak ka ano Diyos gimamang dagko kayong umigas. Oh, duha man lagi sila diri la. Iyang ba na di ay? Oh, duha di sila. Unsa man siya gitapat o gi Alfredo Porresima. Mm. Hermosa Porresima. Giitan man kaslangga maribosing na may taon iti. Na, baka na di ayon sa man iti man na. Dali na la. Ito na me. Ha? Dala na akong tubig sa Diri agi nang winding magpalain pa man ka. Kain. Diri ba? Gusto dumi kag tikang. Sala. Diri sa kabig dito sa dito sa. So magbudel fight mo karon. Kain. Tanaw di ba ka malig. Kasi may nakakita na kanuni. Gani nara di sa tapad ni man lang la. Oh, hinte. Gante nang hino kong laga. Oh, sabi. Gunit dia. Nara la oh, yung tarpaulin oh. Kain. Kana. Bata na sa tanaw no. Uy, may area man di ay kanin, oy. Aman ang kandila. Abot pa tayo maski asa. Gapo na nuni sa kuan pa, oy. Isang ko ni guys, mo ni among water boy. Tigkabo ni Lola. Ay, ini. Inom-dum-dum ko ni mo. Wala dyan mo kung tubig ni may inom-dum-dum ko ni mo ba? Kanang naisisip dahil pinauna ko ka na ako pagkaon. Ang cool ni guys. Pinapauna pa ni Lola kaysa sa amo. Inom-dum din ko ni mo. Ngayon dyan ko makauban pag ko ang kay nagbigil bitaw mi ato sa imo ha. Maayo gani yung tanan ni kay imo kami. Di pa daog. Gipabawi jud ko nimo sa pildi na ko pildi na unta na kong size meal. Nagano man ka nagdagi. Similan eh. Na pildi na dito og 3 meal ka dito man sa ka uting.
Dito man siya, mot ingong ko nga dito sa imuha kay diagot sa to ang ano dito may mo padong. Giprinda ngiyang singsing og 3,000 nakabawi siya, nakaginansya pa siya 9. Bag-oras ang kuno ni gilubong na. Bago pa oy. Last week ra. Be kit. Kadaog man day ka nga mo ni sa daliglit sa manok karon. Hindi naman siya makaon. Hala draman. Tapi unda to. Sa po nalaitiran ng mandar. Pus naman. Ayo di ka masunog. Di kay diya ra kay dili makuha na diri ana. Uy, aw. Di nga ba na usabang? Dito nakabaging karude. Wala na dito. Gwapo dito malayo. Iduha ng kuan. Ano ni? Ida. Asa pa man dahil na idagkot. Dakong cross. Hain naman tong bata ni Ruel. Naro, kilid. Kani? Wa po ni Ruel uptake. Wa pa po atop ani si Nuni. 40 days na siguro na hundeng. Si Lolito Valenzuela. Valenzuela. Bago na siya namatay last week lang, May 22, last vigil niya, itong birthday na ako. Dan abot na kami dito ni. Papangita sa imuha ni Aramading ka. Antor polin unta diri unta na iatubang. Bito. Ay temporary naman ni nang winding ko pa may 40 days. Kinsa man po na siyang bata pa anak. Rodilis man. Ha? Rodilis. Umandak. Ay si Flor. Umandak. Naamay nag-report nga wa ka mo eskwela dito kasi sa Tulay. Tanawa pa kong bag. Naiswat. Na kayo na may kulot. Perfect. Perfect daw la. Ako sa piang-piangan to nagsulti na ako. Ayaw ka pagbungkagan na kay tumpag mahanas na si Kuan. Resto. Si sa apelido anang iyang papa. Paunilian. Dili. Piliscoso. Liskoso. Paunilian man ni. Turo si Piliscoso sa pikas. O paunilian anak da ini ni Esther. Oh. Wala si Wako gana kay nag-eskwela siya gikan. Inyo, kamusta ang eskwela Wak? Karaman. Perfect daw siya la, perfect. Perfect yun. Lo. Next, Jeremy. Classmate mo, Jeremy? Ano kay balo magka-perfect di chika na di sa maestra. Wala man may nagalatong papel ba? Itong pirma-pirmahan. Bantay og pag kuan ana og kabukra correct mao nay perfect. Ang siram pagay kulong, wala mo kay kulong. Kolor na kay Rayola. Paliti ko labi. Kaya paliti ko kaya. Paleta ta. Ulang nito akong Uyo kay papel. na ikanon ba maitsahan na diha. Ulang nito akong papel. Gamay na lang kayo, sige rumig sulat. Isa ka pa gamay na lang kay batin og imong gipanatagatang kay labda tong kunang imong baba. Ako lang guys, isa dito papel gani, isa ko. Tiyan mo na. Birthday na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Birthday ng